O karon mga kagisuunan, niyang katapusang sumpay, ning sugilanon sa gugmang nga naguluhan, maghulat. Ako. Celia, ang nagsugo sa tao aron makuhaan og dagang lagway si Alona, uban sa usa ka lalaki nga maoy nakapuling sa mga mata ni si Raymond. Unsa? Ugon sa imong kamatuoran nga tinuod ang tanan mong gisulti, Jimboy. Unsa? Kamatuoran na si Rector. Giulga ko niliya og sa original niyang uyab nga si Briggs. Nga ila kong patyon kung magsaba ko sa tanan kong nalimbawaan. Labi na ni si Raymond nga doon na sila'y daotang plano patog ni Alona. Nagsulti ka ba sa tinuod, Jimboy? Wa ko mamakak sa tanan kong gisulti si Rector. Ikaw lang una kong gisultihan ini. Kaya kung may tabo nga, dili mo to si Raymond ako sa akong isulti niya. Ikaw nang bahala mo follow up sa akong isulti niya, sir. Ambot lang, Jimboy. Kung angay basag ka kung nga mutuon nining gisulti mo karon ako. Sukadan ko masayod nga kaila og silingan ramon ni Aluna dito sa inyong probinsya. May posibilidad nga magtumo-tumo ka lang og istorya aron sa pagsalbar sa ginangatan karon ni Aluna nga gikasilagan na sa akong anak. Tuyin taon ko si Rector, eh. Huwag ko magtumutumo sa istorya, sir. Tinuod ang tanan kong gisulti, sir. Tinuod si Rector. Hey, ibati ko kabalaka ni kalakihada. Kay hangtod si Rector, halos di mo tuho sa akong gibutyag niya. Ako nilaluoy na Alona. Konsultihan ko si Raymond. Unya, dili po siya mutuon ako. Lisod na nga. Mabalik pa ang malipayong pagpuyo ni si Raymond ni Alona. Kinsam lang kayo makatabang ni Alona, eh. Aron malimpyo yung pagkaasawa nga gibuling-bulingan sa salbayis nga liya. Kinsam lang kayo makatabang ni Alona. Kinsaman. Yung nang magugawin lang, busog ka na. Yes, love. Busog na ko. Apan, o yan na lang kung mabiya sa lamisa ko and mahuman ka nagkaon. Okay. Yan sa naman. Nagkunauna ka na kung sa imong negosyon. Gusto ko nga doon na kayo mong kugaling mong negosyo. Dawi. Wa pa magiging kumakaw-naon na unsay maayong negosyohon, love, uy. Oh, ikaw kon. Basta na niya ko kung magkunauna ka na, ha? Kaya tagal na rin kang kwarta ang imong magamit. Okay, busog na club. Halo na! Raymond? Iposa nga mong kinana ni Lovely, ah. Alas kwarto lang. Upahoy tag sa'yo. Yes, love. Hoy, Alona! Kadugay pa ni mo nakadool, uy! Hipusa na niya mong kinanan. Salamat nga, umana mo, kay kami na po ni Teriyang ama na yapon. Masurok kita kong dugo nga magtanaw ni mo, uy. Kadugay ba yung taon ni mo mga anak, uy? Aram mawa ka na sa kong pananaw? Talas ng kwarto, lab. Okay, ikaw ulo na. Mukaon ka gani. Ayaw pala bigyan mo soft drinks, ha? Kaya basin magkanaon ta sa bata, nga nasa mong tiyan, ang bagsigi mo soft drinks. Okay pala bigkaon og bisan unsa nga makaon nimo nga magkapadako og maayo sa bata. Basin og maglisod kag pagawas sa kong anak si Bakulang. Gusto kong way kakulian ang paghimugso mo niya sa kong anak. Nagkasabot ka ba? Oh, Raymond. Tumanagin ka naghihimangno ni Raymond, ha? Kay dili siya gusto nga madaot ang bata nga nasa imong tiyan. Okay lang to kung di kay mamatay. Basta mabuhi lang ang anak ni Raymond. Kung nabalaka si Raymond nga madaot ang akong gisabak, mas labaw na kung nabalaka kay ako ang inahan sa bata. So siya sa gawas kung kisa lang siya kananang ni Ate Riang. Kung ako'y toyo, ina nga, di ko magkikatubag bisita ron, ha? Ina nga di pa ko mapatugaws kung pagpaway. Uban sa kong asawa nga si Lia. Love, tara sa kwarto. Okay, love. Sila yan na gina ang giisip niyang asawa. Uwa na gina kung manako ang akong bana.
Unsa? Ay, oo, lagi si Rector. Dili ko na magpatugaw sila si Raymond ug Lia nga na mahuway sa kwarto. Pero kung gusto gid ka nga makigsulti ni si Raymond, ay akong tungtuko ng ilang kwarto ug akong ingnon nga ikaw ang niya, sir. Ay, mo atubang tingali to si Raymond nimo kay amahan ka man nga niya. Gusto makigsulti niya, sir. Si Lia ang gusto kong ikasulti. Ay, So taon ko kung unsa ka tinuod kining gisulti ni Jimboy. Nga si Lia kuno ang nagsugo og tao aron makuha og lagway si Aluna uban sa usa ka lalaki. Kana ang gusto kong sutaon. Busa tawga si Lia kay gusto ko siyang ikasulti. kana, mo na tinuod sa tanang tinuod sa Rector. Si Lia ang utok sa tanan aron mahitabo kini ka Ma'am Alona nga buling-bulingan ang iyang pagkaasawa, sir. Ah, sige, sir. Atuon ko si Lia. Atuon ko si Rector. Kaliutan, sir, ha? Kung tinuod man gani nga si Lia ang nagmadiobra sa tanan. Angay lang nga mangayo pasaylo si Raymond sa iyang asawa. Ug si Lia ang iyang palayason din sa iyang panimay. May naluktok man. Giing na naman to ni Mosteryang. Kadili ta magpatugaw. Hoy, Madam Lia! Gawaso na diyab ka dali, kay may tao nga gustong makigsulti nimo. Kung ang ako magaling inahan ng niya, aron iya na sa kumbuyagon ining among panagtipo ni Love Raymond, bali-bali. Ing nga dili pa ko gusto nga makikatubang niya. Nagkuwangan pati ka lang imong inahan sa kwarta nga gihatag ko niya. Hala, Ma'am Lia, di lang imong inaan ang niya. Gusto makigsulti nimo, ay! Si Sir Hector, nga man, ni si Raymond! Uy, Gawas na lamang ang imo ko nung amahan ng niya, Love. Labot makigsulti na ako. Unsa makipagkisultihan niya nako? Abahala ka, ay, masig ina na taga, ni si Sir Raymond makigsulti Lagaw. mo. Ato ba nga sa Hector? Di lang kumugawas, ikaw lang tubang niya. Kung mangita ka rin ako, inanatuog ko ha. Sige. Gawason ko anak si Daddy Hector. Nautsam ko. Sabot sa kong gibati ka ron. Gibati ko nga. Huwag ko'y kalipay ini ang panagtipon ni Lia. Siya Luna. Siya ang... dili. Kinahanglan patyo ko nagkiring kugmang gibati ko niya. Hugaw siyang pag-asawa. Huwag siya kaluoy na kung nagmahalog na hikugma niya. Kaya nagigbalik siya sa kanhin niyang hinikugma. Naglagot ko niya. Naglagot ko niya. Niya na, Daddy. Nakalingkod na tadi may sala. Unsa man din ang buot mong pakisultihan ako, Dad, ha? Daddy, ang ano gud ka, Dad? Imo magkukong kitatukan og maayo. Lia, unsa ka tinuod kining tabi nga akong nadawat? Ha? O unsay? Nawa kuno'y nahimong sa Aluna ngadto kang Raymond, nga iyang bana. Ug ikaw kuno ang nagsugo og tao aron mahitabo kini ngadto kang Aluna. Nga mahimo siyang hugaw ngadto sa akong anak. Daddy, nahibaw na ko. Sila si Teriang o Galaw na ang nagsulti ni mo, anak. Daddy, ayaw ka pagtuos na lang ng gisulti. Dili si Aluna ug Teryang ang nagsulti nako, Lia. Si Jimboy. Si Jimboy ang nagsulti nako sa tanan. Dugay na kuno siyang nasayod sa daghan ninyong laraw kang Aluna. Ug may uyab ka kuno nga gingadlan og breaks nga mo'y katambayayong mo sa paghimo og dautan sa pagkaasawa ni Aluna. Ug gihulga kuno ninyo si Jimboy nga inyong patyon kung mosulti si Jimboy sa dautan ninyong pagabuhaton kang Aluna. Dili tinuod na nagisulti ni Jimboy. Bakak ang tanigi panulti. Ang tinuod, kuwang ko sa pagtuo sa tanang gisulti ni Jimboy. Gawas nga silingan sila sa probinsya. Suod pa yun silang marikikala. Busa mo laban yun siya, kang Aluna. Mao ka na. Busa ayaw niyong tuhui si Jimboy, Daddy. Mahinaot lang ko. Nga namakak lang og nagtumutumo lang og sulti si Jimboy.
Kay kung tinuod magani kining tanan niyang gipanulti, angay lang nga mangayo og pasaylo si Raymond siyang asawa. Ug ikaw, angay lang sab nga mulayas din silang panimay. Ug manubag ka sa tanan mong gibuhat karon. Tumo mo ang tanong gipanulti ni Jimboy diyan mo, Daddy. Dakong bakak. Manghinaot lang ko nga ikaw ang nagsulti sa tinuod niya. Manghinaot lang ko. Ingon ni anak nga gipanulti ni daddy nimo. Yes, love. Kaya mo masig isulti ni Jimboy niya. Pahis nga Jimboy. Ay kabala ka lang. Kaya di ko mo to sa tanan lang ipanulti din ako patok nimo. Ako mismo na sayod. Nahangtod karon. Siya rin ni paghihapon ang bihagog ba ni Alona. Ug siya rin ni. Siya gigotong lalaki nga iyang kauban na naglimbong sa among kaminyoon. Siya rin ni dun ang maong lalaki. Unsa? Ingon ada akibuhat mo kagabi. Nakikita ka kang kumpadre Hector o gisultihan mo siya sa tinuod kagibuhat ni Lia. O Ma'am Melinda, kinaluoy na kay ko ni Alona ay. Gusto ko nga tagan katapusan sa tanang binuang ni Lia. Si Rector ma'am, murag wala mo sa tanan kong gipanulti. Panmingon siya na ko nga iya ko nung pagisultihan si Lia, bayan sa tanan kong gisumbong niya. Jimboy, habi mo, nabalaka ba ko nga kung mahitabo nga mabulgar na gid ang tanan niyang dautan nga gibuhat kang Alona. Inuto niya ang pagpakamatay. O kana ang dili ko ikatugot nga magpakamatay ang akong anak, Jimboy. Saan ka may tuom ka to eh? Yung istorya naman to nga magigugikog siya. Ya ka lang gihulga nga maoy ang baton, ma'am. Jimboy! Oo na. Busa, kung ako pa ikaw, Ma'am Linda, ikaw ang mismo musulti ni si Remo sa tanan. Aron mataga ang katapusan binautang binuhatan sa imong anak, ma'am. Lukoy na kayong asawa, uy. Ngayang gibuhatan sa ingon. Nung naluoy na kayong Alona, ma'am. Ambot, Jimboy. Wa ko basayod ko doon sa ilaka nga buhaton ko aron mo hunong na kining binuang ni Lia. Gusto ko mahunong na kini. Nahadlok yun ko kayang tinudon ang iyang gibahan. Nahadlok ko, Jimboy. Hindi na ko makikita pa ni Prex. Si Marlon ang garisoon ko katos ang gipuyan. Kinahanglan nga mawa si Jimboy sa kungdan, kay babag siya sa kong talipay. Gusto ko rin bukingon sa tanan kong gibuhat ng Alona. Pusa, mamatay ka, Jimboy. Angay lang nga mapapas ka ng kalibutan na. Ni Ana, milampos ako. Ako nagikatipon rin ni Raymond. Busa, dili ko naging ikatugot nga mawa pa ko sa kinapuhi ni Raymond. O kung mahimo, ipapil ko papatay si Alona. Aron hingpit na gid sila mapapas sa kungdan. Salamat nga niya ka, bay, Jimboy. Kung saan imong giingon, bay, nga pagtabang nako, ha? Nasultihan na ba mo ang tanan, ang bana ba ni Alona? Ha, bay? Kuan bay, wa pa bay. Pero, ang amahan ni si Ramon, ako nang gisultihan. Pan murag, dili mo siya mutuos akong gisulti batok niya Lia bay. Mo ba? Sabton ko ba nga pakyas ka sa mong pagtabang nako? Ha? Kay ako'y makikita ng dingalag Raymond. Ako'y musulti niya, bay. O kung dili ko niya tuhuan, bawion ko sa Alona gikan niya. Ayaw, ha? Ayaw lagi, anak. Naunsa man ka, oy. Nicholas, Samot nga dili katuhuan ni Raymond kung ikaw ang makigsulti niya. ba't ko ito nabalantaan, eh? Gusto ko nang masayo na si Raymond. Nga kanang iyang kabit, mo'y naghimo karon binuang sa iyang asawa. Dili ko gusto nga dugayin pa kini Nicholas. Makikita ko ni Raymond, karon gudayon. Bay, ayaw lang una bay rin eh. Bitaw. Hatagi lang kong pipila ka adlaw bay. Nga mo'y musulbad ining tanan. Okay na. Kalma lang bay.
Suwayan ako pag isulti si Raymond. Uman na. Kung dili magani mo to sa tanan kung isulti si Raymond, wala ko'y mahimo. Ikaw na'y bahala sa tanan, Bernie. Panoy, bay, may isulti lang ko ninyo. Ne, O, sa may sulti yun na mundo. kung ano'y, kung simba ko ba, O, adunay na mo patay na ko. Nga ka muna'y bahala nga mutabang aron matagan og hustisya akong kamatayon, bay. Kay, kinihigayon na, nagtuog ko. Nadunay ni daotang laraw, siliya batok sa akong kinabuhi. Jimboy. Jimboy. Ang angay ni mong buhato, no? Kung magkasulti na kamo ni si Raymond, iapil og sulti niya nga nag-ungaw na karon sa kadaot ang imong kinabuhi tungod sa pagsupak mo sa inyong gikasabutan ni Lia. Sultihi si Raymond ni Ana Jimboy. Pidan mo ni taling eh. Mudayon juga largar sa syudad. Oh, Brando. Pagkuyog na lang kita. Ayaw dalag adto ang nagiingon mong dunay sabong sa manok na imong adtoon. Dugay lagi nagsabot sa kong amigo na nga manari may karon sa pikas baryo. Oh, kung mula ka karon, bahala ka eh. Di mo ba ni mo? Dili na ko magpaabot pagdugay, Brando. Nabalakan lagi ko ining pag-adto ni rin sa syudad aron makikita kang aluna. Busa, ako'y mular nga karon sa syudad. Ako, Brando. Oh, ni taling. Rene. Mao ka na, Nicolas. Dili ko makapabot pagdugay ni. Karon ako gusto nga makikita sa banan ni Aluna. Muadto ko karon na sa ila ni. Ay, Diyos ni mo. Kagahi gini mo uoy. Mangita sa magdugdugang problema. Di na lagi ko makapabot pagdugay, Nicolas. Ha? Nala. Bahala ka, oy. Pero, testingi una og tawag og usab si Aluna. Basig mo ring na iyang cellphone. Tawag ka siya. Og sultihin ang muadto ka sa ila og ikaw mismo ang musulti siyang bana. Nga dili tinuod nga nagkita mo ni Rene og nagpadayon ang ilang relasyon ni Aluna. Tawag ka sa Aluna. Ma'am, Alina? Ma'am! Ay, maniud to na tama. Human naman ang taon si Raymond. Siya ang usa ang nikaan kay wa pa man mapalikat sa bahis ng Lia. Busog pa ko, Tayang. Unsa may busog tawon ay? Hala, oy. Gamay raman gani og gikaon ka ganinang buntag. Naunsa ka ba ya? Itanong ay mga unta? Ayaw pa pagkuton kay mabdus ka ba dyan? Naunsa ba ya ka? Hala, ang imong silpon. Imong bulsa mi ren. Imo na rin ang giun pagbalik ang imong silpon, ma? Nay, ana, mi ren! Tayang, si Rene. Siya ganina nawagan. Tupa ka na lang, ma'am. Okay na, madili na siya magsama pa ni mo. Katay sa ulo nga sultihan ng rini, ay? Agong giingnan nga dili na mo sige usamok. Tuba ka, ma'am. Tuba ka. Kasabit! Hello? Hello, Rene? Salamat kami rin lagi mong cellphone. Ug itubag mo nga kutawag. Rene, dong. Ayaw pagsiki og samok pa na ako. Dawato na lang nato, dong. Dili kita ang nagkadayon. Ayaw na pagtawag na ako, ha? Ayaw na, Rene. Nadungog ko na agad. Ay, Tawag si Rene mo sa imong cellphone. O na makakapakaroon nga nagkita o nagpadayon ang inyong relasyon na ni Mana ka. Si Raymond, di siya og nakabati sa inyo para sulti ni Rene sa silpo mga luna. Raymond! Karot! Munigar ka ba? Nagikabit mo ang kahimo hinig ba? Raymond! Ano na? Ihatag sa mo ba ng cellphone? Ako'y magigsulti niya. Ang bilis cellphone mo! Sir! Hello! Bili! Hello! Animal! Imong giputol ang tawag sa mong kabit! Raymond, makuisangan na imo ni mo! Tuhui ang taon ko! Pisa ng sound! Patay ka yung kaglimot! Nagkabati kong minito ka sa nga ni Rene. Unya mga kagkapaghapon! Ha? Ako si mga sama, sir! Ako na, sir! Basta na, sir! Tawag, sir! Watay kaluoy na kung matulog ako na hikog man mo! Gibuhat ko ang taron alun imo kung malo ng hikog baon!
panuki hinungdan pagkababay. Dali, dali, dali! Papunta na ako sa sang! Sir, ay tao na gruya si Mama Luna, sir! Basta mabuhianan ni mo sa Mama Luna o malambay tao na sa mabuhaan ni tao na! Hala, ay, ginoo ko! Tawag ko sa kalaki! Dali, dali! Ginoo ko yung tao na si buhatot ko ini! Si Sir Hector! Si Sir Hector! Tawag ko ang amahan ni Sir Raymond! Hangtod karon. Wag mawas kung unahuna. Ang tanan nga gisumbong ni Jimboy nako, bahin ni Lia. Nga mao kuno'y nagsugo og tao aron mahimong hugaw siya Luna. Ngadto kang Raymond. Apan si Lia, hugot kini nga mihimakak sa tanan nga gisumbong ni Jimboy nako. Oh, ang akong cellphone. Kinsa ba ka kining nanawag? Oh, wey. Si Tirian kining nanawag. Hello, Tirian. Ano na yun sa balay kay ni Andy, si Raymond. Sir, sandalian, sir. Kay gandang baron maabtan malini mong buhay si Mama Luna nga ginabatan pa kayo ni si Raymond. Unsa? Dali na tayo din, sir. Dali, mintas buhay pa sa Mama Luna, sir. Hello? Hello, Tirian. Hello. Diyos ko. Basin ko noong dili na kumaabtan nga buhay sa Luna. Gikulat at tingali ni Raymond ang iyang asawa. Dili ko gusto nga makapatay og tao ang akong anak. Dili. Ug labaw ng dili ko magkatugot nga maunsa sa Luna. Basig mamatay ang akong apo nga naa karon sa sulsi ang tiyan. Uging! Uging! Ang gate! Ablihin na yun ang nakumpultahan sa gate. Pagdali! Ay, Diyos ko. Di lang na akong magkasugat o traffic. Aron dali ako nga makabot sa bahay nila ni Raymond. Nabalakan ako maayo kung sanay na itabo dito. Ay, Diyos ko. Ayaw lang yung tao ni Tugot nga doon na kinabuhi nga nakalas ni Gayuna dito sa bahay sa kong anak. Ayaw lang tao ni Tugot. Kung patay na gani karon sa Luna nga akong maabtan sa panimahin nila ni Raymond. Wa na doon ko'y mahimo ani. Doon na ako sa labay. Doon na lang yun ko. Salamat ka. Nuwa pa ko paglimotis kong kugalingon. Huwag nagkanauna pa kong mabdos ka sa kong anak. Ganun man, Aluna. Ganun ibang bagong kingon, Edi. Isun ba kong kuhi kong baon? Ha? Isun ba? Tumagal ko! Wala ko masayod ko ng saon ko ikaw sa pagpasabot. Kay ang kasilag og kasuko na may pating babaw ron sa imong galaman di rin ako. Maluoy ka, sir! Thank you, dapat pag-ayaw si Mama Luna, sir! Bakit mamatay mo si sir? Sir, itawag, sir! Maluoy, tawag ka, sir! Hoy, animal, Teriya! Wala na ito magkinahalan sa mong serbisyo ni ako pinibay. Busa karon dayon! Hiposa ang tanan mo mga biste ug layas din sa labing daling panahon kung di ka gustong ikaw mo yung kumapatay! Madihin ko iksapayan, Sir Raymond, kung ako imong patyon. Basta ayaw lagi itaw no kinaikis Mama Luna. Magmahay ka sir kung magpatay mong imong asawa kay wala siya isa nga nahimo ni mo Sir Raymond. Usaman! Mulayas ka dili! Dili ko mulayas! Bahala og dili ko mo Juan. Unya na ko mulayas kung musugpot ka na sab nga mubiya si Mama Luna din Nausap ka sir, hatagi sila pagtugon si Mama Luna nga magkabiya din ni sinyo. Kay magpuyog be, magdungan ni Clayas hindi mo mong panimalay. Oy! Kahit na yun eh. Iskuhaon ko kung pistola. Sir? Pusilog tikang animal ka! Sir! Pumatay mo niya! Hala, pistola! Magkuha ko sa pistola! Yeah! Ginukok! Dili ko gusto mamatay! Pasilo ako Mama Luna! Pero dili ko gusto mamatay! Oy! Saran man eh! Ay, isa sa kanan! Sa kinang namiyabahan! Si Sir Hector! Siya na rin ang iya! Sir Hector! Sir! Tamang Sir! Tamang Sir Hector! Apan nga luman lagi! Ha? Gagabi man ang kasukot ni Raymond kang Aluna! Ug hasta kaya palayason! Ha nga no? Ay, unya na ta magsulti og daghang sirbe. At tuaw na to si Sir Raymond, sir. Nagkuha na ba ito pistola? Kay iya ko nung pasilo. Usa! Diyos ko! Basin si Aluna ang iyang pusilot! Diya ka ulit tiriyan! Sige, sir! At tuon ko si Raymond!
Salamat itawan. Ngani ang amahan ni si Raymond. Salamat itawan, Diyos ko. Ayaw! Maluoy ka, Raymond! Ayaw kong tiyawan ni Raymond pistola! Mahal o gikog magkamantay ko pag-ayo. Kibuhat ko ang tanan aron imo kong malon o imo kong igugmaon. Pantig ang kakasing-kasing. Pusak patyong taga. Bukaan taga sa mga o guman ko ikaw maparay. Maghihikog sa ko. Magpusel sa ko sa ko. Dilip! Kapag ka ng pistula ba? Huwag kining kamulkulari. Ayaw gilaw ka kining pistula. Kay patsol ko kining balang ibon ko asawa. O pagkaman, magpagkamatay sa ko. Pusla bang ningo nilang dagat sa kumapuyo. Kapuson ko din! Huwag lagi kining pistula. Amin na, hindi ko masubot na magpatay kang tao. Amin na, gusto ko na sa puso lang tan. Gusto ko na puso lang tan ang puwing. Maluwa ko rin mo. Apanlubagon ko kining kabot mo. Ayay, tani! Ayaw biluwag ka akong kamot! Ayay! Tiriyan ko ang pistola nga natagag sa saog dali! Oh, sir! Oh, dalitan! Ay, ginoo ko! Eh, gipagilugan mong ko. Igulo ni pistola ay. Ihaw na mo! Ako ni hipos na pistola, ha? Naunsa ka man, Raymond? Ha? Naunsa ka man? Ganong nagwala ka man umayo? Na! Nagdaa ka na og babae din sa inyo! Ug si Aluna, imo na siyang gihimong katabang. Yung kinaglagot ko ng salbahis ka na ko, Nani. Tunti karon parang nabatik ba yun? Nga nagsulti silang duwa siyang kapit ni si Rene. Unsa? Nga sa ato pa tinuod ka na yung tanan. Mau ka na. Ug buot pa nilang inuot sila, na mo'y nagsugo og tao aron makuha ang hulagway ning animal nga ko kauban siya sa kalalaki nga kuno haywa siya makaila. Si Tiryang ang sulti na ko anad. Otro ng katabang mong si Tiryang. Bisan klaro na kinagasa siya luna apan mulaban yun siya ini. Mausap ka na gisulti ni Jimboy na ko, di palang tukay. Nga siliya gud kuno ang utok sa tanan aron may tabo kini gadto kang Aluna. Otro po katong Jimboy. Natural nga mulaban yung siya ni Salbahis si Aluna. Kay managkaila og silingan pa sila dito sa probinsya. Bisan kinsan lawa ko'y tuhuan silang pagdaot kang iya. Nagkabalik sila atong rin eh. Ug ako na dad. Ako yun mismo ang nakadoong silang panagsulti, di palang dugay sa cellphone. Bueno. Tanas kawas. Ato ta dito magtiwas og sulti. Atake na lang ko sa imong pagtugot, Raymond. Nga makapiha ko din sa imong panimay. Dili ka magkabiya din eh. Upresohon ko ikaw din sa kong kwarto. Hangtod na maabot ang adlaw sa imong pagpanganak. Nabalaka lagi ko na kulas. Basi ko sanay gibuhat ron ni Raymond kang Aluna. Relax. Relax ka lang lagi una diha. Dili mahitabo nga dunay dautan nga buhaton si Raymond kang Aluna. Kay mabdos kini. Nagtuod ko noy. Nga iya gitong gidapatan si Aluna. Wala ko cellphone. Si Tiryang ang nanawag. Hello, Tiryang. Salamat nga ikaw yung kininanawag. Nagsige kong tawag ni mo. Pero nagsige lang kong ring ang imong cellphone. Wa may mitubag. Tama na rin ni Ana kung sa kamanitawan. Kung dahil tabo pang napusilan si Ma'am Aluna ni si Raymond og namatay, ikaw din ang mabasol ining tanan. Kaya nagsige ka magsabog sa kinabuhi ni Ma'am Aluna. Usa? Si Raymond? Buti po sino si Aluna? Oo ay! Gitiura ni Sir ang ulo ni Aluna sa pistola. May gani kay daling kami abot ng amahan ni si Raymond. O naiyok ang pistola ni si Raymond. Salamat taon. Ipuwi daw tang nahitabo kang Aluna. Apan sa wa pa magkuha og pistola si Raymond. Hala oy, nawingay kitawon ang nawong ni Ma'am Aluna. Kay kitang paros kini sa magkadagan ni si Raymond. O karon na tuwa na. Di na magkatawa si Ma'am Aluna sa kwarto kay gipriso na kini ni si Raymond sa kwarto. Usa? Di ko magkatugot nga ingunin niya ang buhato niya. Nato kang Aluna. Dili ko masukot Tiryang. May mo ba niya? Ayaw na lagot pagsalga pa in nahitabo ron sa pagpuyo ni Ma'am Aluna o si Raymond. Nadukang-dukang ka malas problemas magkaayon ay. Kay karon lang, kung wa ka pa manawag, dili ka ni mahitabo ni Ma'am Aluna nga madapatan og presyon sa kwarto ay.
Yang gusto lang ko nga makatabang sa problema ni Wa kay ikatabang sa iyang problema. Hen, unsa ka man, mas musamot lang ang problema ni Aluna kay nisal ka kapagyod. Busa balihog itawon oy. Ayaw na pakita ni bisan kinsa. Bisan ni Ma'am Aluna ni si Rimon malukoy itawon ka. Kung buhaton mo gyud ang pagsalga silang problema na, pagkamahayan mo gyud unya ang tanan rin. Kay ang sangputan unya, ang sangputan ining tanan, mao ang kamatayon ni Ma'am Aluna sa mga kamot ni si Rimon. Tiryang, Hingon ana gyud ang mahitabo. Ug lakip pa, nakasiguro ka nga apilon ka gyud ni si Rimon sa pagpatay do. di ko siya pa yung mamatay. Basta dili lang si Aluna ang maganto sa mga pagdagmal ni Raymond. Ay, wag na ko'y panahon sa pagpag-istorya ni mo. Ay, kadugay ni mo pagkasabot. Sige, bye. Utupod, nagahikulo ni Zrini. Uy, kagahikulo. Nagdugang-dugang mas problema ni mo, Aluna. Si Jimbay, mas maayo pa og si Jimboy ang tawagan ko. Unsa? Ingon ana ron nang tabo sa bahay na lang si Rimon? Ay, wala ka Jimbay. Di ka ba maganit si Sir Hector? Tuwa sila sa may Teresay. Nagsulti sila ni Sir Rimon. Hala, kung wa pa lagi maabot si Sir Hector, napatay ko sa Maluna. Ay, iyan naman kinigitiunan sa pistola. Gitiunan niya ang ulo ni Ma'am Aluna yung tawon sa pusan. Sige, Dirang. Muara ko karon dayon. Ha? Sige, Dirang, bye-bye. Magdali ko katulad na si Rimon. Di na ko pa ibuon si Ma'am Linda. Uy, kinatuba man. Magdali ko. Ay ako palagi ikaw. Biya lang din sa syudad. Balik na dito sa inyong probinsya. Gusto mang gisulti ni Tiryang. Nagdugang-dugang ka lang sa problema ni Aluna. Suma! Hapit po sila ni Raymond sa Aluna, kinasakpan nga mitubag sa Aluna sa imong tawag. Kung nahitabo pa nga napatay ni Raymond sa Aluna, wala! Wala ang namabasol gawas ni mo. Nicholas. Busa, biya na lang rin eh. Biya din sa syudad. Balik dito sa inyong probinsya. O ayaw na pakita na Luna hangtod sa hangtod. Ni anagit ko sa gawa sa South Bus Terminal. Mangita ko pasakit para Guadalupe. Ug ilig abot ko sa Guadalupe. Adto ko dito magutan kung nakailabas sila ni Raymond de Gracia. Hilado man kuno ang ilang pamilya din sa syudad. Muadto pa ko sunahan. Adto ko dito mangita ko sakit para sa Guadalupe. Agay! Agay! Ay, sorry. Sorry kayo. Das magas ka. Huwag ko magkabante mo kay nagsige ko gangad ka nagdakaw. Agay! Dali, gunit siya ko kamot iya. Karoon makabalog ka. Gunit iya. Ay, sorry, Sadong. Hasad ko makabantay nga may tao kong gikasugat. Ako sa tanan. Sorry kayo. Imo magkod kong kitutukan og maayo dong. Ay, sige ha. Arin ako. Kay mag-atang pa ko og jeep para Guadalupe. Kaniyutan. Naitaling eh. Ikaw ba kini? Ganong nagnanay ka na ko. Oo, ako si Taling. Taling ang akong pangalan. Naitaling ka. Ako kini nay. Ang kamagwangan ng anak. Ako si Marlon. Marlon? Anak? Ikaw ni? Ikaw kini, Marlon? Nay! Nay! Marlon! Anak! Salamat ka na. Nakita na pag-usap tayo, Taling. Dalipay kayo ko. Hasta ko, Marlon. Dako pinagibati ko kalipay nga ginakita ko ikaw. Abi ko magmamatay na lang ko. Nga dili na ti ka makita pag-usap. Di ba, matod mo na ako, Nay, kaya ito nga. Sa probinsya mo nagpuyo. O anak, maayo ra gyud nga nabianhi kong syudad. Kay nakita tang duha. Nak, ikaw may suhito din eh. Mangita na karinderiya, nak. Mga unta para magkasulti tang tarong. Unay, dali, ato ta sa unahan, Nay. Mangita ta karinderiya, Nay. Mga untasan ta magsulti ta. Dali na, Nay, Taling.
Hindi malas may pagkanhian ako sa inyo, eh. Kaya nila ka umaris, Marlon. Oo, ma'am. Taot-taot naman to ni Kikan. Moadto ko to siya og supermarket. Magpalit ko to siya og iyang bago nga sinina og karsones. Kay bago man kuno siya nga gihatagan nimo og kwarta. Hasasad kuno si Bricks. May puno sad og hatag niya og 10,000 pesos, ma'am. Importante yung taning tuyo ko niya da. Akong gitawagan niya yung cellphone. Wa mo gud mag-ring. Mo nga milahos na lang ko din eh. Kay nakaanhi naman ko kausa ko yung ni Bricks. Katultol naman ko din eh. Unya, ma'am. Imong paaboton si Marlon na mo uli, ma'am. Hala, ma'am, basig madugay tong abot. Maikop man ko nimo nga magpaabot kanihag dugay, ma'am, uy. Paaboton ko na lang mga tunga sa oras labing dugay. Kung dili pa siya maabot, o biya ko, og ingna siya nga mobalik ko. Og ayaw na siya paadto pa sa ilahang breaks ha. Si Marlon ang gusto ko nga muhimo ini ipabuhat ko karon niya. Kung makahimo siya ini, hatagan ko siya dako nga kantidad sa kwarta. Ha? Kay nga noon sa day imong ipabuhat sa kumbana, ma'am. Sugoon ko siya sa pagpatay og tao. Unsa? Giginoo ko, ma'am. Dili ko, ma'am, uy. Mubalibad lang ko, ma'am. Di ko musugot nga magpatay og tao si Marlon, ma'am. Di ko musugot anak, ma'am Leia. Mrs. Sa Tiriang, yung anang naitabo din eh, di palang dugay. Ay, wala ki Chimbay. Hala na wingit ang nawang ni Ma'am Aluna ay. Diyan kitang paros kini kadagan ni si Rimon. Unya pa dyan. Iyan giguroy sa salag. Gikan sa ilang, di dinig, tudong sa ilang kwarto. Ug dito, hala na nukto ko. Kaya nabalakan lagi ko nga basin ug mahinay ka niya si Mamba ug kulatan niya mamatay. Ala, isuga kaayo nga miabli ni si Rimon sa pultahan. Iya gisingitan ko nga iyang palayason. Pero dawa ko musugot, ay. Mutong, mikuha pito ng pistola. Mutong, pinagan ko kusog kaayo palayo, ay. Hay, ug pag-abot ni si Rector, nasantan niya si Raymond nga nagtion nagpistolan ni Aluna. Sakto, purik! Bida, kung nitabo pang napatay ni Sir si Aluna, pagkadakong problema Tiriang. Ug si Rene, usagi siya sa mabasol kung namatay pa si Aluna. Mulang! Kay kung wa pa siya manawag ni Ma'am Aluna, di nakabati si Sir sa paglitok ni Ma'am Aluna sa ngalan ni Rene, ay dili gid ito mahitabo ang kagubat, kaya bag sa gid atong tawhana. Hay si Raymond, kaya makiksulti ko niya. Ug sultihan ko siya nga si Lia. Si Lia gyud ang mastermind in tanan. Ay, ambot man lamang kung tuan ka ba ni si Rimon. Kay tuan man to sa teres. Ay, gidalas iyang amahan tuan dito. Ug si Ma'am Aluna, pagkaluoy, tuan silang kwarto, iyang gipriso. Matunaw si Raymond eh. Di ako na Tiriang. Ako'y sulti niya sa tanan. Kung di siya mutuon ako, ang inahan ni Lia akong hangyoon. Nga maoy mubutyag ang sir sa tanan. Ug nakasiguro ko, nga tuhuan niya kung si Ma'am Ilinda ang musulti ni. Nga iyang anak ang utok ining tanan. Diya ka na, Tiriang! Sige! Ay, ako'y naluoy ni Ma'am Aluna, ay. Kung sakit kayo maayo nga buhato, no, aron mo tuon na si Rimon, nga walay sala niya sa Ma'am Aluna. Kung sakit kayo maayong buhato, ay. Apa nasayod ko, nga ang dautan nga buhat, dili mo tunhay ning kalibutan. Ug mabuti gagayon ang tanan, nga si Lia kyon, mo ay mihimo ining tanan. Tungod kay na ang medyo sa langit ka nagkanaw. Ug dili yun sa makatugot, nga magmadaugon ang dinautan nga buhat ni Lia. Patuog tambag iyo. Hatagi na lang sa iyang kagawasan si Aluna. Ayaw na lang paabutan nga mga anak pa siya. Di lagi ko, Dad. Kini ko masugot na malayo na ako anak. Bisan ako iyo. Di ganoon ko gusto nga adto sa layo mga anak si Aluna. E basin, dili na kini nato makuha. Apan kung ingon naman lang gani ni ini nga mapatay mo si Aluna, unya maamong ang bata sa yantian. Mas mayo pagpalayason mo na lang siya kaysa mahimo kang kriminal. Basta di ko ganahan. Dili, Daddy. Si Raymond? Oh, ganong niag ka, animal. Niag ka ba? Aron mo sulti ka na sa gaway sa Aluna. Ug si Lia ang nagsug og tao, aron may tabo kay kang Aluna. Ha, Jimboy? Sir, sabi mo buhaton, sir, mo to ka nga. Si Lia ang may buhat og dautan kang Aluna. Wa mo'y mabuhat. Kaya dili ko mo to obis ang unsa pa inyong isulti rin ako. Kaya ako mismo, Jimboy. Nagkabatis pa nagsulti ni Aluna o Rene sa cellphone. Tinaw kong nabati nga militok si Aluna sa nga ni Rene nga mauyag ka istorya sa cellphone. Unya maingon mong bakak ang tanan nga wa sila magkita o naghimog sa lawayon nga buhat.
Libaw kung saan mo higala ka na rin eh. Sir, ang tinod, nakita mi rin ni Dilip lang dugay. Ug siya mismo musulti yun, nga wa pa sila makita ni Aluna sukad siya pag-abot din ni syudad. Ingna ng salbahis ka rin ni Jimboy. Nagdi na siya mabugbuang pakita na ko. Kay oras kay kita ko siya. Ihurot kong lubong ang tanang balas yung pistola nga siyang lawas. Ingna siya na Jimboy. Si Raymond! Raymond iyo. Maubati ay Marlon. Human malubong si tatay ni mo. Ginaka di ay sa imong uyab dito sa ilang probinsya sa norte. O dito na ka mo nagmilyo o nagkaanak og duha. Ulay. Pero tungod lagi kay lisod pa ng paginabuyan ito. May balik ko din sa syudad. Dana o sabat, uduha kanak. Apan, wa namin sa mambalik ng puyo na namin sa Bulacau Pardo nga sa kapagyapon din sa Cebu City. Maudi ay nga dihang nibalik ko sa kahigayon anak dito sa kanhin yung gipuyan ni tatay mo. Wa ka na dito. O lagi na Ug, pander lagi kong trabaho din sa syudad. Isod bi Kunya, ang usan mo ka na, yung kamanghuran na, masakit tunay. Yung nagimintin na tambal, giinom ka na daw. Mao nga, mison ko pati ka pagwarta na Pero, dili ko sa kawatan, o tulisan na taling. May usula ka tao nga nagsugod ako pati na buhat. Huwag niya kong gisula na Pero, maorsam to. Wala ko mahimo og ginautan. Ayaw kita na mati nga pangwarta, Marlon. Bahala og pobrita. Basta pinatuan lang sa atong singot ang atong pangwarta. Ug ni anay ko ron dinhi sa syudad nak. Kaya ang imong manghod nga babae nga si Alona, di ana usab sa syudad. Ug giswerte siya nga nakaminyo siyang milyonaryo. Aluna? Aluna pa gudi ay nangaan sa kubangko din, Netaling. Nalimot ko siya pangata. Alona ang iyang anak. Ug naminyo siyang usa ka milyonaryo nga negosyante nga maong si Raymond de Gracia. Usa? Raymond de Gracia? Ang bana sa kumanghod kasi Aluna. Diyos ko, dili ko kimadawat. Akong isuon. Akong manghod ay akong gipakasadan. Ako ni si isuon. Unsa? Marlon, wa ko makasabot sa tanan mong gipanulti. Unsa imong napakasadaan si Alona ba? Taling, may picture ka ba diha? Nga da? Picture ni Alona nga ako isuon ni Taling. Gusto ko lang sutaon kung siya pagyod ang Alona nga nakahimo kong dako nga kadaot siya kinabuhi. Dia. Ay, kay katong katapusan nilang duaw dito sa probinsya. Gihatagan man ko niya og picture nilang duha ni Raymond ga iyang bana. Atol ko nun ni sa dihang duna sila itambungan nga party nga nakuhaan sila og picture. Ambi ni Taling. Patanawa ko ni Taling. Ay, sige, nagiyot lang. Kaya akong kuhaon sa suod sa akong bag. Tiara. Tiara. Tolo ka kopya ning nila ni Alona og Raymond. Ngalain-lain og pusing. Dili aranak, tanawa. Ambi na. Dili. Siya yun. Siya ang Aluna nga ako nasadan. Siya doon kini. Itimpo ko. Masalo ako sa nabuhat ko nga akong kadaot sa kumanghod. Masalo ako, Diyos ko. Marlon, nga naman di ay ha. Nakita na mo sa imo manghod nga si Alona. Tayo mo kagdakong saha sa manghod mo. Ha? Marlon! Tubag ako, Marlon! Silpahis itong asawa ni Marlon. Hugot ka na may balibad nga sa sugon ko sa pagpatay og taong yung bana. Useless. Dili na lang ko mabalik pas ina. Si Briggs, siyang atuon ko.
o mo isugoon ko sa pagpatay kang Jimboy o hasta si Alona. Ipaapil ko siya papatay. Silang tanan nga naghatag o kahasol ako akong ipapatay. Tunok sila sa kong dan. Busa, hotdon ko sila sa pagpapatay. Lakaw lang, Daddy. Biya lang din eh. Basta na importante kapag lakaw nga at tuunin mo. Gusto ka? Doon ako yung mga importante nga lakaw. Apan dili una ko mubiya din eh. Kaya mas importante nga mabantayan ko ikaw karon sa tanan mong mga lihok. Nga wala mo subay sa husto nga direksyon. Okay na ikaw, Daddy. Di na ko mo sa pagtiyon sa pistola nga ito niyalaw na. Ikalitan lang ko ato dan. Tungod buntos kong kasuko nga. Nasakpan ko siya. Nagisulti siyang cellphone sa kabit niyang sirni. Para masya din ako pistola ko. Tuwa man ni Teriyang yung kitaguan. Bisan na. Di na ko mo kumpiyansa. Mubiya lang ko din kung imo nang hatagan o pagtugot si Aluna nga makabiya ining imo panimay. Bahalag di ka mubiya din Daddy. Basta ka di ko sa buhian. Samtang mo pa siya mga anak. Si Raymond! Ganong niya pa magkadinitriyan. Di ba ginan ko na ikaw nga layas sa dinis kong panimay? Daddy, dadagkadinitriyan inigbiya ni mo. Ibalik siya sa inyo. Di na ko gustong anhin pa siya mupuyo din eh. Masugot na ko nga di mo sweldoan si Raymond. Basta, dili ko mulayas din samtang niapas Ma'am Aluna si mong panimalay. Unungan ko dyan din sir. Ug kung patin ko di mo hala, sige, patya ko. Tanawon ta, og dili ka ba kadang dili ka ba mauaw ba, og mupatay lang kog taga-bukid, nga wala intay sala nga nahimo nimo. Siya tuyo mo. Si Ma'am Aluna, atua, og abli, kay gigutom ko nun siya. Dili ka man muhatag na ko siyawi, hala sige. Atua, sir, kay nagsigi og panukto, kay gigutom na siya. Mabdus baya siya, sir. Kung samot yun, ang imong problema, kung hasta ang bata sulod sa tiyan ni Ma'am Aluna, maapil og kamatay, kung mamatay si Ma'am Aluna sa gutom. Hala, abi, itong kwarto, aron, magkakaon siya. Abli, dayon, si Raymond. Salamat yung tawag naghihatag ni Sir ang yawe. Huwag ako iyang ipaabi sa kwarto. Kay, maglagot ako nila magtanaw sa imong naong, ma'am. Dali ang... Buhaton ko na karoon ang imong gisugit. Nga akong himuon. Nga, ina ito, Ma'am Aluna. Ang paglayas na din sa panimahan ni Raymond. Mulayas na ko din ni Teriyang sa labing madali. Ma'am Aluna! Okay na, Teriyang. Kibati ko hawa na ko'y paglaom nga mutuo pa na ko si Raymond nga ko makasahan niya. Basta, wa na ko'y angay pampuyan din eh. Wa na, Teriyang. Naaraman na ina. Sige, mangita tawag kayo nga makalayas ka din ni Ma'am Aluna. Tabangan ta ka, Ma'am Aluna, promise. Tingin ko may mutang. Kung dili ko'y katubag sa personal ang bana ni Alona. Nabala ka na kay ko sa ikahintang karon. Kanunay na lang siyang nag-uulog magkilak. Ug dabatan pa yun siya ni Raymond. Usa, ato bagon pa ikaw, Raymond. Ug kung dili ka ganit mo tuo nga, wa makasa si Alona ni mo. Kuhaon ko siya. Bawion ko siya naggikan ni mo. Buisit ka, Briggs! Ba't yan lagi silang tanan? Kikibati ko nga mo, abot na gahigayon nga mo tuo si Raymond sa tanalang ipanulti. Ay dili lagi ko mo patay og tao. Lisod na ng patay ng tao eh. Mura magdulot yung lingkong bakiris ka pulisan nga. Wala ba yun? Isang taong ka eh. Niyan na! Milampos ka na! Nga mangitan sa kaglaing tabaho nun. Balik sa kasuno. Nga mga pagnahula sa pagpatay tao. Imahadlok lagi ko nga mabulgar ang tanan nga wa makasa si Alona nga to ni Raymond. Dili may tabo ang imong gikadlukan. Ni ana tong alas. Si Marlon. Ha? Way lain nga makabulgar nga mutuo si Raymond nga way sa Luna. Gawas lang Marlon. Kung may mo personal pakikita Raymond, ya mo bulgar sa tanan. Sumukawin.
Pugtong si Marlon ra ang mahimong tuhuan ni Raymond kung siya mo bulgar ini. Panian na to si Marlon taon. Unsa man ka, uy? Basta kinabalakaw yung ko, Bricks. Lain kinakuba sa kong dugan. Lain ki, Bricks! Kinuo ko ni mo, Marlon. Ganong nakahimo ka man in taon ini sa manghod ni mo. Day, dahil sa paginahan ng kwarta, day. Uwas ko may pauga ang mga babae. Ako balik suon. Kaluoy ni Alona. Ginaog-daog na daay karon siya ni Raymond. Kinagtuok kini, nga aduna na kini kabit. Ug sirili ang iyang gituhuan nga mo ikikabit ni Alona. Muna isulti ni Mamlian ako. Kung si Alona, gihimo ng kuro-karo katapang ni sila. Marlon, dili na maglangay. Adoon ta si Raymond ug ikaw. Ikaw ang bugto nga magkaluwas ron sa imong igsuon. Nga gituhuan na ni Raymond nga usa ka hugaw nga pagkaasawa. Marlon ta na dayon. Adoon tang imong igsuon. Kagidaog-daog na sa iyang bana. Unsa? Oo, Ma'am Linda. Anong nahitapuron dito sa ilang si Raymond, Ma'am? Buot pa sila ni si Raymond si Alona. Mayon lang gani ko no kay naabot ang amahan ni si Raymond. Kung nailog ang pistola nga iyang gikuptan, nga gition ni si Raymond sa ni Alona. Diyos ko, kaluoy ni Alona kung mamatay siya nga way nahimo nga sa iyang bana. Busa ka na, Tanaji Poy. Bahala og unsay buhaton ni Lias iyang kaugalingon. Ibulgar ko na ang tinuod niyang binuhatan nga kang Raymond. Kuyugi ko balik sa ilang Raymond. Anatayon, Jimboy. Kana! Sus, kabirigo na ni mo, mamay. Mayo kay nakunauna ka na, Ma'am Melinda. Di ligid maayo nga magpadayo ng kadautan sa mong anak, ma'am. Makalaluoy si Alona, ma'am. Na usa ka buutan nga asawa. Tana, Jimboy. Bangat tuta sa bahay ni Raymond. Ni ana kita sa sakit, mama. Nawa makapantay si Raymond. Natuwa sa Teres, uban sa iyang amahan. Sige, Teriang. Abli na yun ang gamay nga puntahan si Kate. Ang magkagawas na kita. Ma'am Alona. Abi na. Manggawas na kita. Dali! Manglayas na mo? Ha? Mubiya na ko din, Leia. Og ayaw ko upog ni. Mao ka na! Kaming duha ang mulayas din ug ihatod ko si Ma'am Alona sa ilang probinsya. Uy, diniton ko mapugong, uy! O magpasalamat na kog dako nga mawa na mo sa among pananaw. O sige! Layas na mong duha! Tana, Teriang. Tana! Kung kisaya niyon, Pongsa! magkabiya ka niyo kung panimay, Alona. Hala, si Raymond, ni Ma'am Alona, patay mo. Nakahukom na ko, Raymond. Nga mubiya na lang ko ni mo sa dayon. Kawa na ko'y maayong ugma sa imong kiliran. Dali! Ayaw ko dito nga akong kamatay. Tawad mo ko, Raymond. Love! Di na nagulas sa mamulayan! Ako rin mga tago niya ni mo anak! Dili ko masugot. Unya ka na magkabiya. Kung ipakataw mo na ang ako na. Dali! Ayaw, sir! Ayaw, sir! Sir, mapititaw sa Alona, sir! Ayaw, mapititaw na, sir! Mapititaw na, sir! Sir, ginawa ko buhay itaw na! Si Alona! Raymond! Sir Hector! Awa, Sir Hector! Kay Ma'am Lucia! Ayaw ka rin kuluya! Ayaw ko pugis kung pagguroy o balik ni Alona sa sundan eh! Di pa ko masugot ng mulayas ang mabudhiyong dako! Waysa nga nahimo nimo ang imong asawa, Raymond. Si Lia nga akong anak ang naghihimo og dautan kang Alona. Mommy, ayaw! Balik si mong agi, mommy! Pauli sa ato! Saylong ako, Lia.
Papa, dili ko gusto nga magpabilin ka nga magpuyo sa pagkadautan. Ikaw ang nagsugo og tao aron makuhaan og hulagway si Alona uban sa usa ka lalaki. Ug dili si Rene ang lalaki nga kauban ni Alona sa hulagway niya. Bakit ang tanang kibaluti ni Mami Love? Love, ayaw siya paminawa. Ako'y tuwi. Oh, dili ko sa tuhuan. Kaya ako mismo na karon sila pa nagsulti ni Alona og Rene sa cellphone. Niya si Rene sa syudad og nagpadayon ang ilang relasyon. Og nanood sila butel og nagtagay sa lawas ng kalibay. Kung sa diri! Raymond, ayaw! Ayaw ko, Kuroya! Kaya sa pasakit ni Salpaes! Hala! Ay, balkam! Balkam! Buutan ka ni Musawa! Ikaw lang ang buktong lalaki nga nagkasod siyang lawas! Kung wala ka rin gusto niya, ibalik siya na ko! Rene, salamat gini ako. Pasabta si Raymond sa tanan. Pasabta siya nga bakak ang tanan yung ipasangil na ako. Huwa ko makasas akong mag-asawa. Huwa! Dili ko ninyo mailad. Ako sayod nga ikaw, Alona, hangtod karon. Si Rene pa ang imong gimahal og higugma. Ikaw katong lalaki nga diha sa hulagway, kauban ni Alona, Rene. Raymond, tuhugin ko. Si Leah mismo may kumpisal na po sa tanan. Siya ang nagsugo og tao aron mahitabo kadto kang Alona. Nabuang ka na, Mami! Ayaw magpatakag sulti! Kiwa ko masalag ipamong mo! Mutuo lang ko sa tanan niyong gipanulti. Kung mismo ang lalaki ng inyong giingon, mo'y mapakita na kong busulti nga siya ka to og dili ikaw, Rene. Yan ako, si Raymond. Shalan! Marlon! Di siya ka. Ako ang lalaki nga gisuuna ni Maria. Aron makuhaan kaning kubo nga hulagway siya Alona. Si Leah ang nagsuko na ko. Animal ka! Traitor kang dako, Marlon! Ano gibuhat mo kini Marlon, ha? Tungol kay ang babae nga akong gimuan og dautan og ginuot aron mahimong hugaw nga asawa. Akong igsuot! Hala, Shalan! Igsuot ko si Alona! Hala, kailangan sa Di ko mutuo sa tanan mong gipanulti. Kaya usara igsuon ni Alona. Kadto na si Brando nga tuwa sa ilang probinsya. Akong kamagwagan nga anak si Marlon Raymond. Nagsuon sila si Alona. Iyang manghod ang imong asawa. Nay! Nay, taling! Dili. Dili. Alona. Alona, tay. Pasilo ako. Pasilo ako, Alona. Karon nga nasayod ka na sa kamatuoran nga buutan ko nga pagkaasawa. Ug wa ko buling-bulingi ang imong pagkabana. Panahon na nga mubiyak na ko nimo sa dayon, Raymond. Mubalik na ko sa lalaki nga mo'y tinuod kong gihigugma. Anak ra na ko ang imong gikinahanglan, dili ba? Busa, milyonaryo ka man. Daghan ka man og kwarta. Pagkuha og abogado. Paghimo og kasulatan. Nga ko'y manganak na ko dito sa among probinsya. Sakit pa sa kong buot naman. Ihatag ko nimo ang bata. Mupirma ko, Raymond.
nga ihatag ko nimo ang bata. Pobresan ko. Dili ko makapaedukar og taas nga grado sa atong anak. Mom, imo na siya. May katungod ka mo padako niya kay ikaw ang iyang amahan. Aluna. Sayo na ang Diyos kung unsa ka dako nga kung magpagmahal ni mo. Naigon ako ini tungod sa super kong kugma ni mo. Ano na pasilupa ko? Raymond, Barog dong, ayaw pagluhod sa akong atupangan. Barog. Alona, iha. Ayaw biyahe si Raymond. Maluoy ka. Ayaw siya biyahe. Siliya, gidawat na niya nga. Dili gid niya maangkon sa hingpit si Raymond. Magsaluan ninyo ang akong anak. Kung pagbalik mo si Raymond, ibalik ang kamalipayon sa inyong pagpuyo. Ako nang ipakiksultihan si Rene, Alona. O gidawat na usab niya nga dili kamo ang magdayon. Naghilak siya nga mibuhi og buong nga dili na siya magsamok sa inyong pagpuyo ni Raymond. Pasayloa ang akong anak. Maluoy ka, Alona. Gigugma sa tibuok kong kinabuhi. Apan pasilo ako. Nga mao'y unungan ko ang lalaki nga mao'y amahan sa akong anak. Usa ka malig-on nga pader ang nag-uwang na sa duhat na kagugma. Nga mauwang imong kabidihon sa laing lalaki. Apan kung mahitabo nga iya kang daog-daogon og nagmalan pagbalik. Niya ako nga andam sa pagsagakay kanimo. Tungod kay ako ang tinuod nga nagmahal o nahikugma kanimo. Sa kanunay, maghulat ako. Og dini natapos kining laing sugilanon sa gugmang nga nag-uluhan. Maghulat ako. Kining maong sugilanon gisuwat ni J. Badayos sa direksyon ni Jennifer Dato Menyosa, spinner Ariel Mancao, soundman Ricky Garing, recording editor Lloyd Gabiana. Apan sa dili pa kami hingpit manamili, ani ang mga artista nga naghatag og kinabuhi ni maong sugilanon. Sa papel ni Alona, Teresa Tirol Surya, Raymond og Tatay Pablo, Alex Repolyo Lara, Rene og Senior Hector, Ray Arellano, Leah og Nanay Taling, Jaylee Haka, Jimboy, Aldwin Nacorda, Briggs, ang atong writer, J. Badayos, Erlinda og Tiryang, ang atong direktor, Jennifer Dato Menyosa, Marlon, Clint Garing. Hangtod sa sunod nga sugilanon, dagang salamat sa inyong pagpaminaw. Tatak RMN.